upgrade marilou, guys. So, gawin po natin. So, hi, my vlog. Hello, everyone. So, naunsa rin ka ganiya, day. Tungod din sa Shanilas daw, day. Chinilas. Narinig yun, ay. Saka ko nung utok, day. Saka di mong kabuhi, day. Puting. Kay Ber, oy. Nag-vlog ang buong. Wala ka syupa. Asa mo? Okay, so. Naujinay ko kandiya, day. Kanon. So, muna siya ang queen of Asa kusina. nga ganiha, day? Muna siya queen of kusina, oh. Palitag ka ng. So, Kanang guys, kan ba? hello, everyone. Tabako. Papa ni mo. Nothing. Gani siya niya, sin pa yun siya. Muutok, ti. Utok, good mindset ba? May party. Ang gawas. Ay, si picture natin. Guys, first time ko po nilakatiran yung cellphone. Ha? Sudi? Sa pukat ni Marino! Oh! Adili oy! Sa ikubag na. Post me sa Facebook. Sige, oy.